Ibiyaan sa 20 anyos nga inahan dito sa barko ang iyang duha ka semana nga anak. 27 ka mga tao na dakpan sa pag-serve og mga warrant sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo karong adlaw. Mga kandidato sa Liberal Party sa dakbayan sa Karkar, wala mo pakita sa pinirmahay sa Peace Covenant para karong eleksyon. Avanza nga gikarnap dito sa Manila ni adtong 2010, napalgan nga gihimong taxi dinhi sa Sugbo. Maayong hapon Sugbo, Kabisayan. Duha ka semana nga bata gibiyahan sa iyang inahan sulod sa usa ka barko nga mubiyahe paingon sa Lanao del Norte. Inahan magatubang og kasong abandonment si Edwin Cañete sa detalye. Ang ian sa bata nga si Maria Franica Luxon, dali nga may pahibaw sa Coast Guard kabahin sa pagbiya sa iyang igsoon sa duha pa lang kasimana nining anak sud sa barko niya itong sabado sa gabi. Si Luxon miingon nga kuyog sila sa iyang igsoon nga si Cristina Curing, 20 anyos ang panayugon misakay sa barko aron mupauli silang lugar sa Lanao del Norte. Nananghid kaniya ang inahan sa bata nga muadto sa pansayan apan wala na yung kinimubalik sa ilang himutangan. Usa ka saksi ang miingon nga dali kayong mikadaog si Curing sa barko nga nagdagan. Nanami sakay nami sa barko, wala pa may nilarga. So ninanghid siya na ako mag-CR daw siya. Na yun, after 5 minutes, wala na siya nibalik. So nag-worry ko. So na I called my brother-in-law. Ang kadaguan sa Coast Guard nga gipungawan sa ilang Women's and Children's Mission nga si Inspector Freya Atina Cristopa, daling mihimo og follow-up operation pagpangita sa inahan. Ilang gisusi ang tanang lugar sa pier apan wala gyud nila kini igkita ang inahan. Hantud nga ilang gipakatap ang mga hulagway diha sa Pantalam lakipan ini dito sa Mactan International Airport tungod sa taho nga nagplano ang inahan nga muadto sa kaulohan. After ana, since naman sila information, may text man daw nga na silang air mularga, mo tong may anhimi, knowing nga wala na may biyahe from Pier to Manila, karong mga oras sa mo tong mas gidali na mga airport pag-ari, nag-provide me og kamanang pictures. Tungod sa gibuhat sa inahan nga pagbiya sa iyang anak, hayan mag-atubag o kasong pag-abandonar sa bata, ang ipasaka sa mga otoridad batok kang Curing. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Kapin sa 600,000 pesos nga kantidad sa drogas na sakmit sa kapulisan sa City Intelligence Branch sa Lapu-Lapu City atol sa gipahigayon nga by bust operation. Ang detalye sa report ni Edwin Cañete. Duha ang nadakpan sa City Intelligence Branch sa gipahigayon nilang by bust operation sa sityo Abono, Barangay Pahak, Lapu-Lapu City niadtong Sabado sa gabi. Ang mga dinakpan na ilang sila si Mark Anthony Sueco ug ang suspek sa bypass nga si Frederick Sipalay alias Picoy. Nagkaniyang gidakon sa putos nga gituang Cebu ang nakuha sa kapulisan gikan sa mga dinakpan nga gibadabanang moabot og kapin sa 600,000 pesos. Giangkon hinuon ni Picoy nga iya ang mga drugas nga nakuha gikan kaniya. Samtang ang kapulisan sa Pusok Police Station nakadakop usab og tulo ka mga tigamitan ug Cebu din usa nini minor de edad. Ang desk officer sa Pusok Police Station nga si P.O. Ryan Nilos Reyes miingon nga nakadawat sila og tawag gikan sa mga tawo nga nakapagkabana sa ilang kalihukan sa mga batan-on hinungdan nga ila usab kining gihimuan sa pagtagad. Kuani concerned citizen na nawag diri sa istasyonan nga naay nahitabong pasisyon diha sa diha nga lugar sa Ibo. Yan to sa tuang piratiba, intel. Giberipay muna nakita ni sila nga sa partially open door. Ang tulong nga nadakpan na ilang nga sila si Dimbo Linaw, taga Barangay Ibo, Lapu-Lapu City. Indi Ibanez ug ang usa ka minor de edad nga nagpanginaron lang og 15 anyos. Si Linaw ug Ibanez miangkon nga sila tigamitan og drugas apan dili sila mamaligyaay. Alang sa Aksyon Bisaya, Ed Cañete, News 5. Kapitolyo nagbangutan sa kamatayon ni Board Member Thaddeo Uwano. Kinigyaksyonan ni Jinky Rusit.
Naka-half mast na ang bandera sa provincial capital agig pagbangutan sa kamatayon ni 6th District Board Member Thadeo Owano kinsa namatay sa sakit nga prostate cancer niadtong Biyernes sa gabii. Gipaybalo ni Governor Junjun Davide nga andam ang Capitol Social Hall alang sa haya sa board member isip usa ka opisyal sa lalawigan sa Sugbo. Sa pagkamatay ni Owano, wa na mo komentaryo si Cebu Governor Junjun Davide kung kinsa ang ipuli sa namatay nga opisyal. I told Vice Governor Mapale, yeah, sure, I mean, he's a board member Owano before that, was a member of the Kwan, so he's in Kwano, sahan ba dere. Pero yesterday, according to Lollipop, the family decided kanina lang. Alang ni Davide, dakuog na tampo ang namatay nga opisyal sa kampanya ni ini batok sa anti-illegal fishing sa lalawigan. Gipangamahanan sab ni Owano ang Provincial Environmental Code sa Sugbo niadtong tuig 2013. May makaisya, he was amigo kay me, very active peto siya dere, before he got sick. In fact, he would come to the office to discuss yung mga proposed ordinansya, yung mga kwan. We had so many ideas about the environment because... Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Si Junky Owano ang gilantaw nga mupuli sa paglansar sa namatay ni ini nga amahan nga si Board Member Teddy Owano. Kahinumduman si Junky mao ang mi-file sa Certificate of Candidacy ni Teddy Owano sa pagka-board member sa lalawigan sa Sugbo tungod sa pagkasakit niini. Kinigyaksyonan ni Jinky Rosit. Sa haya ni Board Member Teddy Owano sa St. Peter's Chapel niyatong Sabado, gipaybaw ni Councilor Lollipop Owano Dizon nga posibleng ang igsuon niini nga si Junky ang muhulip sa ilang amahan sa pagdagan isip board member sa ikatulong termino ubos sa One Cebu karong eleksyon. Apan iyang giklaro nga makighinabi pa sila sa standard bearer sa partido nga si Winston Garcia. Si Provincial Board Member Teddy Owano namatay niya itong Biyernes sa gabii sa sakit nga prostate cancer sud sa ilang Pinoyanan. As of the moment, mamitingan maninamo sa whole family, not only our immediate family, but sa mga brothers po o sisters po ni Papa Ted, kung kinsa niya i-replace niya. Gihandom niya isip usa ka mapinanggaon og responsable nga amahan si Bokal Teddy Owano luyo sa pagka-istrikto niini sa ilang pamilya. Usa usab kini kamaayo nga public servant kinsa naghunahuna kanunay sa ikaayo sa Mandawi City ug sa iyang mga konstituwente. Alang ni Lollipop, usa ka dakong kawad-on sa lalawigan sa Sugbo ang pagkamatay sa iyang amahan. Kani siya grabe gyud siya prioritize gyud sa among family. Though it tinuod nga sa istrikto si Papa, pero always gina nga kami ginang family mas lenient gina siya namo, at the same time kami gina iyang i-prioritize. Pagkakaroon gibalhin na ang haya sa patayng lawas ni Teddy Owano sa ilang compound sa Barangay Upaw, Mandawi City o gitakdang i-cremate karong Sabado, Marso 5. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Mayor Michael Rama mimando sa DWAP sa pag-imbestigar kung kinsa ang nagpaluyo sa pangangkon sa mga tao ug luna diha sa Osmeño Shrine sa Barangay Kalunasan ning Dakbayan. Si Ray Pasaporte sa detalye. Gimando ni Mayor Michael Rama sa Department for the Welfare of the Urban Poor kun DWAP nga imbestigahan ang gihimo sa mga residente sa Barangay Kalunasan nga nag-iyahay sa pag-angkon ug luna aron tukuran ug balay. But masayra ni Rama kung si kinsa ang nagpaluyo ni ini sa gihimo sa mga tao. Gitahasan sa mayor si Atty. Colin Rosell nga makigtambayayong sa Department of Environment and Natural Resources kung DNR sa himuong investigasyon. Yeah. And if it's in line with environmental preservation, the city government has always been attuned in that direction and will always bring DNR to be a part of such a crusade, because there are trees there, and that trees, I wish it being considered, and the way it is being promoted as a forest, as well as a, I do not know whether it's a park or completely a shrine, because when it is a sa miaging simana nagubot ang mga tao nga giingong nag-inilugay sa pag-angkon sa luna diha sa Osmeño Shrine sa Barangay Kalunasan. Nag-iyahay og sukod ang mga tao, diin gi-cordon panila kini og istro og barbed wire.
or whoever is influencing these people to get into a situation that is not a winsome matter. Because if DNR will come in, I cannot be fighting DNR. I will never fight DNR. However, DNR has to do their job. But ni Rama nga manginlabot ni ini ang DNR. Aron walay mutumaw nga pagduda nga nasagulan kini og pamulitika. Ang DNR matud sa mayor, maoy mo pasabot sa mga residente nga nagangkunay og luna nga dili kini mahimong tukuran og balay. Sanglit ang lugar usa kini ka shrine, gawas nga dili mahimong pamutlon ang mga kahoy nga nakapalibot dinhi. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Acting City Treasurer sa Subo magpabilin sa iyang pwesto hangtod Hulyo 30 subay sa mando sa Department of Finance. Sayro na to ang report ni Ray Pasaporte. Declaring the period of the ban of the transfer of or movement of personnel to be from 10 January 2016 to 8 June 2016. Ang Department of Finance ni pagawas og kamanduan nga isibog ang appointment sa acting treasurer sa tanang local government units human sa eleksyon karong Mayo 9. Nalakip ni ini si Cebu City acting treasurer Diwa Cuevas. Kansang appointment mapupos na karong Marso 2. Si Mayor Michael Rama nakakuha og kopya gikan sa Department of Finance nga nag-ingon nga ang tanang officer in charge sa provincial, city ug municipal treasurers nga mo-expire sa Enero 10 hangtod Hunyo 8. Gilugwayan sila hangtod Hunyo 30, gumikan sa election period. So delighted and happy that we'll already in a way be removing unnecessary uncertainty, anxiety, on the status of Mang Diwa. Subay sa COMELEC resolution gididan sa Department of Finance, ang mga city treasurer nga mo-leave duha ka semana sa dili pa ang piniliay. Sanglit, sila ang gitahasan sa pag-secure sa balota nga gamiton sa eleksyon. Matud ni Rama nga iyang ipadayon ang pag-indusar ni Cuevas nga mahimong permanente nga city treasurer sa Dakbayan sa Sugbo. I have not seen any reason why she should not be promoted. When one been working so hard, number two, especially her steadfastness and much clear and conclusive resolve of standing on what we've been working out and bringing to fore that nothing is irregular. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Nagpaabot ang officer in charge sa City Treasurer's Office nga makadawat sa iyang full appointment pagka treasurer sa Dakbayan sa Sugbo. Matud ni Acting City Treasurer Diwa Cuevas, ang nag-ungong na ang approval sa iyang appointment gikan sa Department of Finance. Ang temporaryo nga appointment sa mga treasurer gi-extend hangto June 30 karong tuiga. Sa approval sa akong extension, mao na siya nga. Not only kato kang mayor, karon sa ila sang gipada ang katong approval sa akong extension. Of course, kanang lipay kay ko nga. Liberal Party pabayron sa Kapitolyo alang sa paggamit sa CICC sa ilang political rally. Si President Aquino gipaabot nga mutambong sa rally karong semanaha. Kinigi-aksyon na ni Jinky Rosit. Dini sa gawas nga bahin sa Cebu International Convention Center kun CICC, gitakdang ipahigayon ang campaign rally sa Partidong Liberal karong hapon sa adlong Huwebes. Tambungan kini sa standard bearer sa LP nga si Mar Rojas, inubanan sa iyang vice president nga si Lenny Robredo ug ubang senatoriables. Kini ang labing unang higayon nga mag-rally ang LP sukad nagsugod ang campaign period sa national candidates ni ining buwana. Giklaro sa provincial capital nga ang parking lot tra ang pwede gamiton sa kalihukan, sanglit delikado pa ang sulod nga bahin sa CICC. Gideclare magina nga na unfit for occupancy ang sulod, no? So di kita mosugot nga gamiton ang sulod kay madelikado niya ang mga tao. Kung na magani mo gamit, daghan naman ang gamit sa CICC karon, kana ra gid ang atong natad kana sa parking area.
Gilauman nga mutambong sa rally sa CICC si Presidente Noynoy Aquino. Apan bisan og kalihukan kini sa administrasyon, obligado gihapon sila sa pagbayad sa abang sa maong pasilidad. Matud sa pangu sa Provincial General Services Office sa Kapitolyo, di nasab kinahanglan nga mananghid pa nila kung duna na kinidaan pagtugot gikan sa Office of the Governor. Ah, dili libre. So magpabayad ta sa kurente, magpabayad ta sa kuanatay charges ana nga. Similar charges kung kinsay mo gamit din. Huwebes sa buntag, gitakdang ipahigayon ang rally sa lungsod sa Daan Bantayan sa di pangkalihukan sa CICC pagkahapon. Sa adlong Biyernes, gitakdang bisitahon sa LP ang lungsod sa Dumanhog isip kabahin sa campaign trail sa administrasyon. Pinoy will have an official business here in Cebu, official functions in the morning. They said he will join in the rally in Mandawi in the evening on March 3. Si Cebu Governor Junjun Davide may pahibaw nga nangandam na sila alang sa pagbisita sa LP National Candidates. Iyang giklaro nga kung di mahinayon ang rally sa CICC, mahimo nilang gamiton ang Mandawi City Sports Center isip alternative venue sa maong kalihukan. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Peace covenant signing sa mga local candidates sa Karkar City gipahigayon apan mga kandidato sa Liberal Party wa mipatimaw sa maong kalihukan. Si Ryan Sorote sa detalye. Sayo nga nag-atang si Karkar City Mayor Nisi Apura sa City Hall sa iyang makaatbang pagkamayor sa umaabot nga pinilihay. Usa sa gihuwat ni Mayor si Board Member Yayoy Ecoseba nga magpapili nga mayor ubos sa Liberal Party. Present ang laing mga mayoralty candidate nga silang Vicente Barcelona Jr. o Agustin Soliano Jr. Gipatawag sa Commission on Elections o Kapulisan ang tanang mga kandidato sa Karkar City alang sa signing sa Peace Covenant. Niabot na lang ang oras sa pagpininmahay. Wagi hapon nito nga si Ecoseba o bisan usa sa iyang lineup. Sa impormasyon niya nadawat ni Mayor Apura, mitambong sa haya ni Board Member Teddy Juan sa Ecoseba. Dili man ay isyong taga-Karkar sa dili kay confirm naman gina nga dili taga-Karkar. Ang tingali wa sa karing aron kay ikapoy ba siya nya gilay-an ba sa Karkar kay taga Cebu City man siya. So makasabot ra mo ta na o manarason. Giwat pa sa COMELEC o PNP si Ecoseba apan way ni abot o gipaday ng covenant signing. Misunod ay nagpirma ang magpapili pagka-bisi mayor o pagka-konsihal. Wausab makatunga ang mga kandidato pagka-konsihal na silang Mercedita Apura o Albert Camingao. Nasagmuyo ang kora sa Santa Catalina Church Monsignor Carlito Puno, COMELEC o Karkar City Police sa wapagtunga sa ubang mga kandidato. Nikumpirmar nga mutambong ang grupo ni Ecoseba apan kilit lang kininga mipaybaw nga di makatunga. Bisan si Badong Ayunar nga magpapili pagkabisi mayor uban ni Ecoseba ang wa mitunga sa covenant signing bisan ni tambong kini og court hearing sud sa City Hall. That they are going to work together, not separately, to achieve a peaceful and clean election. Nanawag man sila sa amo adiri nga na doon na gid sila yung importanteng lakaw niya, nananghid sila nga doon na di sila maka-attend, siguro doon na sila tanan doon na sa ligi ngadto ba. Ang purpose magod na to sa covenant signing is ano, good, to conduct peaceful, credible elections. So kung wala man sila mo anhi, so maunay akong kuyawan. Wausab sa iyang opisina sa Kapitolyo si Ecoseba. Panginaut sa organizers nga magmalinawan ng eleksyon sa Dakbayan bisan wa manunga ang ubang mga kandidato. Ipang-deploy usab sa makritikal nga mga barangay ang mga SWAT sa adlaw sa pinalihay. And also that this peace covenant signing will not only be for pakitang tao kundi gikan sa kasing-kasing, gikan yun sa ato alimbatakan. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Napuno sa pick-up lines ang pagpangampanya ni Senador Miriam Defensor Santiago at tubangan sa mga estudyante. Si Santiago milusad sa usa ka campus campaign nunot sa kapopular niini sa mga batanon. Kinigaksyonan ni Jinky Rosit. Napuno
pagbato sa mga syagit ang quadrangle sa UC Banilad Campus sa pag-abot ni Senator Miriam Defensor Santiago niyatong Biyernes. Sama sa ubang mga presidential candidate nga mihimog school visit, si Santiago gisugat sa gatusan niya ka supporters. Milanat ugdulan 15 minutos ang pagpaila kang Senator Santiago. Wa sab mawala ang iyang mga pick-up lines nga gihangop sa mga estudyante sa UC. Hi! Mascom ka ba? Hi! Kasi mas kompleto ang buhay ko kung kasama. Giawag ni Santiago ang mga tinunan sa pagpili og presidente nga nagbaton og academic, professional og moral excellence. Ang ating mga leaders, meron ding moralidad. Huwag yung masyadong maraming kinida. Tama na yung isa. Sobra na ngayon Si Santiago nagtuo nga dako umatabang ang social media alang siyang kadaugan karong eleksyon. Timailhan ni ini ang 2.9 million followers niya sa Twitter din sagad ini mga batan-on. Human siyang hamubo nga speech, dali nga mibiya sa tunghaan ang senadora ug wa na magpa-interview sa mga sakop sa media. Ang iyang bana nga si June Santiago mipahibaw hinoon nga maayon ang kahimtang sa panglawas karon siyang asawa human kini ma-diagnose og stage 4 lung cancer. Okay naman, okay. Walang problem sa cancer. Yung meron lang siyang pins nerve sa back, yun lang. Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rosit, News 5. Wa pa magkasabot ang mga sakop sa Alayon ug Nasyonalista Party sa unang distrito sa Lalawigan sa Sugbo kung kinsa ang ilang paluyuhan nga kandidato pagkasenador. Magtigom pa ang mga mayor nga sakop sa NP Alayon sa di pa magsugod ang pagpangampanya sa lokal ng mga kandidato sa Marso 26. Ang NP Alayon sa mga Gulyas mipaluyo sa mga kandidatura sa pagka-presidente ni Marohas o pagka-gobernador sa Sugbo si Governor Junjun Davide nga pulos mga sakop sa LP. Giyatagan ra usab og kagawasan ang mga LP Alayon mayors sa pagpili og ilang suportaan nga magpapili pagka-senador. Pailailan, wala may mga panya. Sige na may nagpailailan. Giawhag sa provincial chairman sa Liberal Party ang ilang mga kandidato sa lokal nga mga posisyon sa pagtambong sa mga ipatawag nga mga peace covenant signing. Kini ang gipadayag ni Cebu Governor Junjun Davide nunot sa wa kapakyas nga pagtambong sa mga sakop sa Liberal Party sa gipatawag nga pinirmahay sa peace covenant. Sa Karkar City walay mga sakop sa LP ang mitambong. Ang signing sa peace covenant gidasig sa COMELEC ug kapulisan. Aron ang mga kandidato nga dili mudangup sa violente nga pamaagi, aron lang makabintaha karong eleksyon. Participate in that signing. Dili buot sa mayor sa lungsod sa Tuburan nga ipaubos ang iyang lungsod sa election watchlist of areas karong umaabot nga piniliay. Matod ni Mayor Demokrito Diamante, malinawon ang lungsod sa Tuburan pagkakaron kun itandi sa milabay nga eleksyon ni adtong tuig 2013. Wa siya'y nakitang rason nga ipaubos pa kini sa election watch list of areas kay napanglantawan na hapsay ug malinawon ang eleksyon karong Mayo. Pariente ra niya si Daphne Arias Lagon nga kaatbang niya karong eleksyon ug maayo ra usab ang ilang relasyon. Sa miaging eleksyon dunay nadakpan nga gikatahong mga goons sa kaatbang nga gipadagan pagkamayor sa lungsod. Binuang sila kay kung magbinuang pod sila naaman tay gobyerno na ibalaod nga magukod sa tsailaha. Gihatod na sa iyang pahulayang dayon ang namatay nga pulis nga si PO3 Antonio Inihaw Jr. sa iyang lubnganan sa lungsod sa Cordova. Gawa sa mga sakop sa pamilyang Inihaw, mga higala o kauban niya sa trabaho, lakip nga miduyog sa kasub-anon sa Lapu-Lapu City si Mayor Paz Radasa. Si Radasa tuyong mikuyog sa paghatod sa patayng lawas ni Inihaw tungod kay gawas nga sakop sa Lapu-Lapu Police ang asawa sa biktima staff sad sa mayor's office. Nagbaha ang emotion diyang hinpit nang gitunol sa iyang lubngangan ang 36 anyos nga biktima nga pulis. Si Inihaw gipusil patay sa pamailing responsable sa tigbakayan sa barangay Kalawisan usa ka semana na ang milabay dihang mihimo og service.
surveillance sa usa ka drug personality. Mga pasahero sa Southern Cebu nag-antos sa ka-traffic matag adlaw tungod sa pagkalangay sa pag-ayos sa dalan sa May Carcar. Kinigi-aksyon na ni Ryan Sorote. Taud-taud na nga giproblema sa mga motorista o mga pasahero sa habagatang Sugbo ang giayong nga highway sa Bray Pirelos dakbayan sa Carcar. Pagkakaroon, puli-puli una ug agi sa usa ka lane ang mga sakyanan. Gani, panahon sa rush hours, mabot sa poblasyon ug hangtod sa lungsod sa San Fernando ang linya sa masakyanan tugod sa ka-traffic. Tugod niini, ubay-ubay na ang reklamo nga nadawat ni Carcar City Mayor Nessie Apura. Nag-hold ang bagi, postpone. Magkaroon lang akong tawagon pag-conductor, huwag akong nagmatawag ng bago about ana. Pero sulbaron ko na siya. Matud sa mayor, sa maging tuig pag-isaad sa kontraktor sa DPWH ang paghuman sa road concreting project. Makigpulong si Apura sa DPWH o sa kontraktor kung yun sa hinungdan sa pagkalangay sa paghuman sa proyekto. But usab sa mayor nga i-24 hours ang pagtrabaho sa highway aron mahuman kini sa di pa ang Semana Santa. Gipanglantawan ng mabaga ang traffic paingon sa Southern Cebu sa sunod ng mga semana sa pagpanguli na sa mga taga-probinsya. Doon na sa mga alternative roads nga gianda mga syudad alang sa mga matanggo nga mga motorista apan di kinikaigo unya sa kabaga sa traffic. Not later than kana February March 25. Tingali kana Miyerkules Santo, kay dili nila ako lang inon sila nga unya lang nagkauman sa liwik tuwasa para madisurbo kada garban taga south. Ipakumit unya sa City Hall ang kontraktor sa deadline aron maobligar nga mahuman og dali ang nalangi nga proyekto. Alang sa Action Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Mga bumbero nangandam alang sa pagsugod sa Fire Prevention Month nga magsugod ug mang-adlawa. Kinigi-action na ni Ray Pasaporte. Alas 6 pasado kaganihang buntag dini sa buhatan sa Bureau of Fire Protection. Gipahigayon ang exercise sa mga bumbero. Gikan sa sunog nga gipasiritan og tubig hangtod na sa pagluwas sa kinabuhi ug gihatod sa tambalanan, mao'y sentro sa senaryo sa Fire Prevention Month nga magsugod ug mang-adlawa. Ang Fire Prevention Month karong tuiga nagdala sa tema kaalaman at pagtutulungan nang sambayanan kaligtasan sa sunog ay makakamtan. Gisalmutan sa fire volunteers sa mga kabarangayan lakip na niini ang mga tinun-an sa Abiliana National School. Diin pipila kanila ni pakita sa kahanas sa rescue operation sa sunog. Ang organizer sa fire volunteer sa Abiliana National School, said Teresa Gabor niingon, ilang gipaubos sa training ang mga bata gikan sa buwan sa Agosto hangtod sa Disyembre. Una nila hatagan sa tour of duty sa tunghaan. Then ang mga skills nga mahihatag nila is first, ang katong basic first aid, dayon basic life support, kana CPR. Then na sila ay basic rope techniques, ladder rescue, high angle search and rescue, pari atong ipakita karon, basic firefighting techniques. Then amusad silang i-expose sa outside sa city, like for example, mag-river trekking me, and then caving. Sukad giumol ni Gabor ang rescue team ni adtong tuig 2004. Nakadawat na sila og daghang award. Nakadawat ni kausa sa Malacañang atong Gawad Calasag, best school in disaster risk reduction 2009. And then in 2011 ang katong usami sa finalist sa 10 accomplished youth organization. Then ang uban ana regional awards like outstanding volunteer group category, and then ang last year was third runner-up miss sa first regional rescue Olympics nga gipahigayon nga gilangkuban og mga 11 ka mga rescue groups. Matud sa pangu sa BFP Senior Superintendent Ismael Codilla, ilang gi-advance ang kalihukan gumikan kay naa sila'y tambungan tulo ka adlaw nga National Fire Olympic Activities sugod ugma didto sa uluhan nilang buhatan. Ang atong Fire Prevention Month nag-highlight sa atong garon sa kick-off ceremony nato, doon natin fun walk. Tuyok pa din sa atong pinaka-main thoroughfare sa Cebu City. Unya, doon natin fire demo karon yung nakita. Then, doon natin motorcade. Ang buwan sa Marso, gihulagway mo ilabing init nga panahon nga masinati dinhi sa Central Visayas. Ilabi na dinhi sa Sugbo, hinungdan mas daghang sunog nga mahitabo. Gikan ni adtong buwan sa Enero hangtod karong adlawa, ang BFP
nakatala og 122 kasunog din 46 ni ini electrical connections itandi sa susamang buwan sa miaging tuig nga miabot og 164 din 63 ni ini electrical connections. Awhag ni Cordelia sa publiko nga magbinantayon og magamping kanunay aron walay sunog nga mahitabo. Sa makausap pa ato na sang atong ihawag ang atong katauhan nga dugang tang magpakabana sa pagsumpo sa katalagman sa kayo. Karong panahon grabe gyud ang kainit. So, nasinati nato ang mga dagko kayong mga sunog sa mga nagalain-laing mga lugar din sa atong region. So angay nga bantayan nga dili ta dili na masubli ang atong mga dagko kay katalagman sa sunog. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Sakyanan sa aktor nga si Aaron Villena na recover sa Highway Patrol Group 7. Apang ang kanhi nindot nga auto sa aktor karon taxi unit na lang. Si Ray Pasaporte sa detalye. Usa na ka taxi unit ang sakyanan nga gipanag-iya sa aktor nga si Rochi Aaron Villena dihang na-recover kini sa Highway Patrol Group 7 matud sa HPG. Gikawat ang sakyanan ni Villena ni adto pang 2010. Unom ka tuig na ang nakalabay. Dugang sa HPG, duna sila gi-flag down nga avan sa taxi ni adtong Agosto sa miaging tuig. Di nasuta nga hot car kini. Hinungdan ilahang gipahibaw ang operator ni ini nga si Estela Ivasco taga Mandawi City. Si Ivasco nitug-an duna pa kinilaing avansa nga gihimong taxi ug voluntaryong gipasusi sa HPG. Nasuta nga kinawat gihapon ug ang tag-iya ni ini mao si Villena. Gitug-an ni Ivasco nga duha ka Toyota Avanza ug usa ka Mazda ang napalit niya kang Mary Grace Balingit nakabase sa Paranaque City. Gani si Ivasco ni pasaka na og kaso batok kang Balingit. Hindi ho natin alam, hindi ko naman ho sinasabing malinis ang konsensya ni Mrs. Ivasco, pero sa tingin po natin kung bibili ka ng tatlong unit, napakabigat pa na ho yan. Kasi ginagawa ho itong taxi, itong dalawa na ito. So naghanap buhay itong si Ivasco. Gipasabot sa HPG nga ilang gipadadaan og suwat si Villena human nasuta nila nga sa aktor ang sakyanan apan ni adto lang Bernes sa miaging semana ni ana sa ilang buhatan og nagdag papeles. Pagmatuod siya maoy tag-iya ni ini. Matud ni hukutan sa dili pa nila ipahibaw nga hot cars ang sakyanan lukop nasod. May sistema sila nga gisunod ni ini kay dunay uban nga magpablatter nga gikawat ang ilang sakyanan apan wa di ay makabayad. May mga ibang ho kasi na ginagawang negosyo. Sasabihin na wala, ayaw lang pala magbayad ng financing. Yung monthly niya ayaw na, sasabihin niya nakarnap. Yung iba naman oh, nakarnap para makakuha ng kapalit. Itatago, then ibebenta ng mura, papapalitan dun sa insurance company naman. Dugang sa HPG, daghang pamaagi sa pagpalista sa carnap vehicle hinungdan. Istrikto na ang ilang buhatan sa ilang proseso sa di pa kinilukaton sa tinuod nga tag-iya. Matod sa HPG, ila kining i-turn over ang sakyanan ni Villena sa higayon mubalik sa ilang buhatan. Sa record sa HPG, mas gamay hinoon ang gikawat nga sakyanan din ni Sarion 7 ug ang daghan nga natala sa ilang buhatan ang kawat sa mga motorsiklo. Awhag sa HPG ngadto sa publiko nga direkta kining mo report sa ilang buhatan ug di na kinahanglang mo report sa police station kay sila na ang bahala nini sa pagpahigayon ug pagkisusi. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Kapulisan sa Sugbo mitagana sa tibok nga adlaw nga pag-serve sa mga warrant of arrest nga dugay na nga na pending sa ilang mga buhatan. 27 ka mga warrant na serve sa ilang mga nahintungdan karong adlawa. Kinigaksyonan ni Ray Pasaporte. Tungod sa nagtipunog nga mga warrant,
Dungan nga gilusad sa 11 ka police station dini sa Dakbayan sa Subo ang ilang operasyon batok diantong dunay warrant o arrest. Kaganihang buntag muabot og 27 kabuok ang nadakpan sa mga pulis gikan sa police station 1 hangtod 11 nga pulos nagatubang og lain-laing mga kaso. Ang kaning mga kaso nila karon mao naglangkuban sa estapa, naatay city ordinance na illegal gambling, falsification, theft, illegal possession of firearms, attempted homicide, shoplifting, physical injuries, illegal recruitment, ug kaning violation of 9262 og 7016. Nasayran nga niabot og 853 ka warrants ang pending ug wa ni maserve sa mga kapulisan. Matud ni Ricabo nga pasiuna lang nila kining operasyon batok sa lambat sibat diin tinguha nila nga maserve kini sa mga hingtungdan. Gani iyang auhag ni adtong dunay nag-ung-ung nga warrant of arrest nga voluntaryo na lang mutahan aron masilbihan dayon. So akong giauhag ang tatong-katong mga station commanders unta sila magpadayon sa pag serve aning mga napinding warrant of arrest. So karon kani nga mga personality initial pa lang kini nga atong dakpan, so sa sumusunod nga mga adlaw napatay madugang ani. Matud ni Ricabo dunay uban nagatubang og warrant nga nasettle na sa hingtungdan apan ang ilang himuon ang pag-imbita niini ug ilang idusok ngadto sa korte diin ang korte na maoy mo desisyon niini. Usa sa 27 nga nadakpan ang 56 anyos nga si Serela Gabato nga taga Sandayong sa Barangay Guadalupe diin nagdala ug nipakita sa iyang kasong illegal recruitment nga iyahan ang nasettle base sab sa acknowledgement receipt. Apan laing kaso nga gipasihan sa kapulisan sa Station 9 sa pagsikop ni Gabato mao ang laing kaso nga estafa diin dunay piyansa nga 60 mil pesos. Ako nang recruit nang apply na po ko anak kay nai nung ansa mo ha? O niya, ang isa mo nito gidismiss ni kaya wala mag-give ko eh. O ano? Mag-judge. Sayap ba? Ito naman, o gidismiss naman ni kaya wala mag-give ko ng recruit. At baliwa, give ko ng recruit. Alang sa Aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Hola mga kabatid, happy day! Ang teleserieng Gibansagang, ang pinakamalaking laban sa TV5 Primetime this 2016. Sugda na karong adlawa, ayaw si Piyata sa pagtanaw unyang gabi sa special premiere sa Ang Panday. O ayaw si Piyata ang kahigayunan sa pagdaog og 100,000 pesos. Samtang sa laing bahin, nagmagulanon karon ang Philippine showbiz industry human sa kalit nga kamatayon sa banggiitang direktor nga si Wen V. Diramas kaganinang buntag. Ania ang detalye. Ang Manila Box Office Director Wen V. Diramas namatay kaganihang buntag tungod sa cardiac arrest. Matud pa sa suod ni higala sa direktor nga si Jun Rufino, personal nga nagpa-admit sa Capitol Medical Center si Diramas sa ganihang alas 2 sa kadlawon human kini atakiha. Dugang pa ni Rufino nga makadaghang attempts ang gibuhat sa mga doktor sa maong ospital aron lang ma-revive kini apan wa na mo responde pa ang pitik sa kasing-kasing niini. Kahinumduman nga giatake sab si Diramas duha ka tuig na ang nakalabay ug nipaubos kini sa angioplasty sa nakalabayng tuig. Ang patayng lawas ni Derek Wen ngadto dalhon sa Arlington Memorial Chapel sa Araneta karong adlawa. Nagsugod si Diramas sa iyang showbiz career isip production assistant hangtod nga nahimong writer ug executive producer apan mas naila siya isip film and TV director. Pipila sa iyang mga hit films mao ang Tanging Ina series, Petrang Kabayo, The Amazing Private Benjamin ug ang giingong highest grossing Filipino film of all time nga Beauty and the Beastie. Sugod karong adlawa, makita na sa Naginusarang Happy Network sa Pilipinas ang labing bagong teleserye nga adunay labing dakong produksyon nga gibituunan sa mga nagunang bituon sa Philippine showbiz industry ug ang may labing dakong gasto nga teleserye sa kasaysayan sa Kapatid Network, ang teleseryeng Ang Panday nga gibituunan ni Kapatid Richard Gutierrez. Karong gabi una, angay atangan sa mga televiewers ang mga eksena nilang Flavio og Lizardo nga dito gikuhaan sa mala desiertong lugar sa Ilocos Norte kung diin makapabilib gyud ang computer graphics niini sa matag eksena pinanguluhan sa mga professional graphics team sa Ang Panday. Sa maong eksena pa lang, dako na og gibubo nga puhunan ini ang TV5 og Viva apan wala kini panumbalinga tungod kay para sa Kapatid Network. Ang importante mao ang pagatul-og di kalibreng teleserye sa mga televiewers. Gani gibansagan kining ang pinakamalaking laban sa TV5 Primetime ngayong 2016.
Dungan sa pagsugod sa labing bagong teleserye sa TV5 nga ang Panday Karong Adlawa, gipahibalo sa Kapatid Network ang pagsabwag ni inig mga papremyo nga mukabat sa 500,000 kapesos. Tanaw lang karong gabi sa ang Panday ug iha pa kung kapila makita ang espada ni Panday. Pagkahuman sa show, i-type lang all in capital letters ang Panday space tubag kung kapila gipagawas ang espada /name/address/birthdate ug ipadala sa 8950. Ug mo kadto naglangkob sa atong action showbiz karong hapon. Alang sa walay karapusang mga chika, ubalik ko ninyo matag alas 7 media sa buntag, weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Kini si JP Laucos, sarang nga tong word of the game, nagkanayon. Huwag mong ipilit ang sarili mo sa taong napipilitan lang na mahalin ka. Isda lang ang sumisiksik sa lata. Bakit? Sardinas ka ba? Agay! Karni Norte day, walabot. No, walabot sa lata. Siksik di. Ano, because ang Karni Norte di naman kay siksik unlike sa sardina. Di tagod-tagod ng bunang Karni Norte ang sardina. Mm. Maong sa Japon, di ba? Gichap man na niya yung kuhan. Pamaslok niya sa lata. Gikomentan gini mo ha. Mahukad to ang mga balita sa Aksyon Bisaya. Ako si Glenn Soko. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon o konkretong solusyon. Ako si Georgia Herrera. Bisan asa, bisan kanusa. Kapatid, kay di lang kutob sa balita. Aksyon! Aksyon!